12,000 pesos nga cash assistance alang sa mga kalipikadong solo parents sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gisaad ni Mayor Junard Ahong Chan sugod sunod tuig atol sa iyang State of the City address. Samtang duga mga proyekto pagsulbad sa suliran sa trapiko, pagbaha ug pagpalambo pa sa ubang mga serbisyo sa Dakbayan, lakip sa iyang gibida. Ani ang report. Sa pagbukas sa iyang State of the City address, Konsoka, gipasigarbo ni Mayor Junard Ahong Chan ang napatuman niya mga proyekto sa nakalabayng katuigan sukad mapili sa katungdanan. Sama sa pagpalambo sa Lapu-Lapu City Hospital ug sa Santa Rosa Community Hospital. Gihanay usab niya ang mga proyektong ipatuman sa nahabiling dulan sa duha ka tuig niya sa katungdanan. Sama na lang sa pagtukod og box culvert type drainage system sa may George Campos Road aron masulbad ang suliran sa pagbaha sa dapit. Plano usab niyang palapdan ang mga daan ug ang drainage project sa Suba Masulog ug Suba Basbas, Agos, Pahak ug Gunob. Lakip sa iyang gihisgutan ang expressway. Hinabang pinansyal usab ang gisaad nga ihatag alang sa mga solo parents. Sunod tuig pohon. Sugda na. Sugda na. Nato ang paghatag sa cash subsidy para sa mga solo parents. Human masayod, may bisita dayon ang 31 anyos nga single parent nga si Kim. Di tinuod nga pangan sa CSWD Lapu-Lapu City aron magparehistro isip solo parent. Siya lang ang gabuhi sa iyang duha ka mga anak o kay wa siya'y trabaho, giabagan siya sa iyang mga ginikanan sa pagbuhi sa iyang duha ka mga anak. Arejo ko ni sa office nagpa-register. Yang papa usay rasad mo ko ano tagbayad dilipod kayo ka na bitong kuan kana pang apyapiki ra pud kay nga korte dili kaigo ana say ko nara po siya trabaho ano. Gipanday pa ni Konsehal Annabeth Quizon ang ordinansahon nga mo'y basihan sa pagpili sa makadawat sa tag 3,000 pesos matag quarter o 12,000 pesos matag tuig nga financial assistance. Sa draft ordinance, kalipikado ang mga solo parents nga nagdawat og 250,000 pesos nga suhulan matag tuig nga rehistradong butante sa Dakbayan. Dili na hinuon kalipikado ang mga gadawat na og cash assistance sa DSWD sama sa mga 4-piece beneficiaries. On October 16, we will be coming up with our 2024 annual budget. So we will make sure nga naa na gyud na siya. Mao nang karon hasasa na tuog kinsa man ang mo qualify gyud out of the 900 nga naka-register na nga solo parents. Sa pagkakaron, nakatala ang CSWD Lapu-Lapu o kapin sa 900 ka mga rehistradong solo parents sa Dakbayan. They can register under the solo parent, pero not all of them can be entitled or can be given the ang 3,000 per quarter nga cash subsidy. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.